sila ni San Pablo ngadto sa Talaruma. Kay sa panahon na wala pa kita'y manhili, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon na gibili sa Diyos. Malisod sa tawo ang pagkamatay alang sa usa ka tawong matala. Tingali adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan, ipakita sa Diyos kanato ang gidakon sa iyang paghihupa kanato. Kaysa makasasala pa kita na nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimo matarong sa Diyos. Ubusa, labi pa dayon luwason kita niya karon gikan sa kasako sa Diyos. Kaniadtong mga kaaway kita sa Diyos, apan gihimo kita niya na iyang mga higala, pinaagis sa kamatayon sa iyang anak. O karon nga kita mga higala na sa Diyos. Labi pang lawason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanaka, nagbalibayon kita diha sa Diyos, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpasiguli kanato ngadto sa Diyos.